Kalukso ko dira o kay Kianar. Lukso ko pa. Mana ana na. Oh, ana. Nya ka big muscle. Nya. Ini sudah aloy. Dako kayo. Watoy. Dali, punta niyo. Tulog-tulog ba lahat? Okay na ni. Nagbalas ako. Pag noon. Gusto mo nagpapak Nor, gaya gidig mo. Iyo, ayaw na ano daw niya. Yawa ka bisit. Okay. Wala sa pod. Sige na punta. Okay sila ng kuwan oy. What? Di kaya oy. Upak. Mir ni. Opo. Tay. Sa big ni gago. Kita ronjo. Hello kay sa big. Dawan ako kay Loy. Oo. Dah, ito everyone nyo. Lang na yung buwan, naka-armor na ko. Ano mo libo? Ikaw lang ito. Basta hindi ako ganyan. Basta kayo, gamay kayo. Buang tako ko, di ba yung ka? Tagok-tag kaya, basta pa yung kagamay ala. Dari, nagsirba ko, dapat ay gabay. Pare makapigyan na kay Karo. Yo, Wala na eh, doon na yan. Bali, basta ka man. Tambal-tambal ay mga ko, wala ka gini tambal ako. Ang tupay ito na ko ah. Wala na. Ba't laki? Ino. Wala na. Uy, pa na. Uy, matay. Uy, pa na. Uy, ko ka. Ron mo ta. O, kamo nga na. Yo, wala pa. Dali. Dali. Ay, muno. Dali no. Sabi na kadak mo. Buti na lang. Dako kayo. Kisa na. Nani, bato ulo. Oo na, gamay. Sabi mo, kusa na. 1, 2, 3, go. Asa na. Wala. Gele. Santo. Basta, saka mo kawayat. Ako, kunat. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Bihing na ta. Bihing ako, bihing. Leaking. Go. Gamay rin ko sit. Bisa. Le. Uy, pati ganda yan, ano? Yawa, kuanang sa tayo, doktoran sa tayo. Kisa na day? Dayan.
Lalo.